and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mga igala ni ang sumpay ni kinapustang sugilana. Gimahayan ko ang langit. Upat ka tuig kapin kami nga nagtipon sa pagpuyo ni Rinana. Puno sa kalipay ang akong gibati sa mong pagpuyo. Apan sa niyang miabot ka, Janice! Nagkalitsya-litsya ang kinabuhi ko! Gimahayan ko ang langit kung ganong naabot ka pa sa iyang kinabuhi! Yan po kalagimong kistura sa bus, Christy! Huwag ipataas ang imong mga kamot! Arestado ka! Oh, Wap! Wap! buhi ko! Buhi ko! Men! Dak pa si Christy! Gunete! Aron nila kakyas! Buhi ko ninyo! Mga litsi mo! Kaysa ni pahigaw ninyo kani ako ni kaya ng patsyon ka ni babayanan, ha? Ako, Christy! Dali! Salamat! Salamat taon kay miabot ang mga pulis! Hindi kinuha pa! Patay na unta ko karon! Dili ko gusto nga mahimo kang kriminal, Christy. Og salamat na lang. Nga wa pa mawahi ang among pag-abot. Junisiha! Junisiha! Julius, anak! Julius! Jones! Kunuha pa mo ang mga pulis ka naabot! Ayan, patay na ko karon! Tungod kay gitiunan ako ni Christy sa iyang pistola! Junis. Christy, kung sabihin mo gibuhat. Uy, ikunin niyo! Ganun mo patsyon akong asawa. Giingnan talagang dili na ko nimo. Buwag na ta. O bisag mapatay mo pag akong asawa. Di na may tabang may kigbalik pag nimo. Huwag kay kalukoy rinan! Bangis ka! Anak lang ang wako mahatag ni mo! Apa ni mo na kong gilisan og lain! O nako si mo kinabuhi mo sa angay ng utangaray ka nako! Kana tungkol nga di ka magkahatag ka na kong anak. Anak ang gusto ko bangkol, Christy. Apa no, mo kini kahatag ka na ko. Og tungod pa lang anak! Patsyon mo sa tubag ka sayon ang gugma mo dili nako! Hakog ka rinan! Hakog ka! Ang imo lang kaugalingon ang imong ihuna-una! Ang imo lang kalipay ang imong gilantaw! Nangita kang laing babae nga makahatag ni mo og anak! Huwag na lang ko ni mo ligi ang nga nag-uulong ng ilang tuwas si mo gibuhat! Ang angay ka ni unta nga ikaw ang mamatay og dili si Janice! Tungod nga ikaw ang nagbudihin ako! Usbon ko, Christy. Mapandili ko lang yun mahimo ang pagpatay ni mo tungkol sa naghingapin kong pagmahal ni mo! Usbon ko. Pasilo ako sa akong pagluib sa itong relasyon. Apa niya na kini? Minyo na ko. Busa dawaton ta na lang. Nga dili kita angay sa sagusa. Janice! Pasaylo ako sa buhat ko tagbuhatan nga pagpatay ni mo! Kung imo kong ikihat tungod sa kong ibuhat, andam ko magpabilang ko. Bisan ka noon dayon, may mong inyo kong dakmo ng isahod sa prisuhan. Christy, wag kay sa. Tungod kay biktima ka lang sa kalalaki nga dili tinuod nga nagmahal ka ni mo. O kung may sa ka man kani, gipasaylo ko na ikaw. Og tuhoin taon ko. Huwag ko masayod nga mahinigog man naman ni Aysirina sa diyang nangulitaw siya na ako. Maong gisugot ko siya. Kaya kung masulti pala siya nga may uyab na siya, dili mahitabo nga nawaton ko ang gitanag niyang gugma. Daddy, nahibaw ko nga ikaw ang nagtawag dayon og mga pulis. Aron sa taon ko sa kunahuna-unaan nga pagpatay unta ka Janice. Tungod sa kanon na imong pagpaniid sa tanan ko mga lihok. Salamat! Salamat sa imong ibuhat, Dad! Kaya huwag ko ba imong higpit ka kriminal? Salamat, Daddy! Sige, aray na ko. Og Daddy, kuha aga kong service firearms nga naa sa mga pulis. Anis ako. Og Janice, husband ko.
Pasaylo ako sa buhat ko ng buhaton nga pagpatay ni mo. Pasaylo ako, Junis. Major, salamat sa inyong pagresponde sa akong tawag. Way problema. Senyor Rafael Ledesma. Amo ng trabaho. Huwag magpasalamat na lang ta. Nga wa magkapatay og tao ang imong anak. Eh kung hitabo pa, mabalhog siya sa bilangguan. Sige. Ilagay kayo magdugay. Huwag niya. Dawata kining service firearms sa imong anak. Salamat. Okay. Salamat, Major. Okay. Men! Talaga mo! Mamahalin kita sa tuwagi. Renan, hangyo ko lang nimo. Nga kung mahitabo nga magsamok pa si Christy sa imong kinabuhi, ayaw na gid siyang tubay. Mahal ko ang akong anak. Busad dili ko gusto nga makapatay siya og tao tungod lang sa dako niyang gugma nimo. Dario, tara. Mamalik kita sa tungagi. Jonis, salamat ka, wag ka mapatay ni Christy. Ilabi na ang bata nga. Nga anak sa puganti, mao ba? Husto si Christy sa tanan niyang pagmahay diyan mo. Nga ikaw rin, selfish ka. Hakog ka rin, Ang kaugalingon lang nimong kalipay ang imong gilantaw. Ang huwa mo lingi ang maghilag og mag-uula pinuhat nga nagmahal nimo. Anak lang tuon ang huwa mahatag ni Christy nimo. Unya imo na siya giilisan. Renan ang tinuod. Ang tinuod nga gugmaandam nga magmahal kadto sa pinuhat nga nahigugma nimo. Ang anak, Renan, bonus na lang ka gikan sa kahitasan. Jonis, di na ito mag-iskot pa ni Christy. Ikalimtan na to siya. Gibati og namatyagan ko lang karon ang kasakit nga nahitabo sa iya kinabuhi. Agad kay mausap ka na kibuhat mo din ako. Sama, ikaw na sayon na og nasuhito nga dili ako sa kabakakon. Naghilag og nagpakiluoy ko nimo nga tuhuan mo ang gisulti ko. Nga wa ko magkasaha sa ko pag-aasawa. Og ikaw gyud ang amahan ni ako gisamag. Aman mituo ka ba? Mituo ka ba sa tanan ko gipanulti nimo? Wa ko nimo tuhoy bisan pa man sa magpatuo ko sa ako mga luha. Imo ko gipasakitan. Gawa ka pa matagbaw. Buot mo pang pansyon kining bata ka niya karoon sa akong sabagan. Jonis, pasaylo ako. Gibasulan ko na ang tanan ko pag-asa. O bituan ako nga limpyo ka pag-asawa. O bituan ako nga ako. Ako ang amahan sa mong kisaba. Wa kaya na! Nagkabati ka! Wa kaya na! Jonis! Jonis, pasaylo ako! Jonis! Muna siya mamatin ako. Nasugot ako si Jonis. No, wa masuko nimo si Jonis. Nahiubos lang siya nimo. Mao ka na, Renan. Nahiubos lang siya nimo. Apan nasayod ko nga mahal ka sa imong asawa. O, kana tinuod, Renan. Kami saksi kung unsa kagyud ka mahal sa among anak. Pasagdi lang, Renan. Kami rin mahibaw nga moam-am kay Jonis. O kung mahimo lakaw, sunda siya. O ka maami ang imong asawa. Nakasiguro ko nga malukmay mo ang iyang kasing-kasing. Dili ko pa. Mauwaw na ko magkigsulti niya. Mauwaw na ko. Hala, sige. Patawad-tawari lang una. At agi lang una og gigayon si Jonis nga magkapahungaw siya sa gibat din niyang kahiubos nimo. Kablaka. Mutabang mi si mama mo kurason sa pag-am-am kaniya. Mao ka na, Renan. Ang dami mo tabang aron magkabalik mo. Tungod og alang sa among apo. Tana, Manuel. Sundo na to si Jonis. Sige, tana. Ariyo na kami, Renan. Kumpadre Paulo. Hala, sige. Padayon lang ka mo, kumpadre. Dali, Manuel. Pa Paulo.
nasuko na ako si Junis. Wa lagi siya masuko nimo. Tuhoy ko. Bueno, tana Rinan. Mamauli na ta sa ato. Tana, Rinan. Mao ba, Dario? Bida sir, mao ka sir. Tatiling nga lagi sir. Inging-ing. Oh, Kasi akong giablihan ang pultahan sa iyang kwarto sir. Kayo man gilak. Matubas mga batan wa pag kilak. Pero ang sakto yun siya pa man ilak. Niya, pang! Naasas kaya ang kama sir. Naglingkod ka nagpunag hilak sir. Hasan. pagka makaluluoy sa kong anak, Dario. Tungod kay dili na gid mahitabo nga maangkon pa ni pagbalik ang lalaki nga iyang gimahal. Ay sir, mao lagi na pagainon sir. Nga dili gyud sila ang angay sa usag-usa. Kay kung sila pa'y gilatid sa gitasaan nga magdayon, kana si Junis, patay na unta na sa diyang gidagit kini sa mga taong puganti. Apan na! Oh, Tutuki! oh, Tutuki! Nabalik nga wali tatsa. Ugas na pang iyang pagkababay, wa mahilabti sa mga puganti. Asa kam nga hoya na? magampo na lang kita, Dario. Wampo kita ngang Magampo kita nga malamdagan ang kaisipan ni Kristi. Ug dawato na lang niya ang tanan. Nga dili gid niya mahimong angkunon sa hingpit ang lalaki nga natingban sa iyang gugma ug pagmahal. Unsa? Makahimo ka ni anak, Junis. Buhaton kagad ka na, ma, pa. Karon nga hingpit na siya nga mituo nga limpyo kong pag-asawa. Og siya ang amahan sa akong gisapak. Dili na ko magpakita niya. Og pagkatahon ko kining akong anak. Og kung mataw na unya kining bataa, ipatagamtam ko usab kaniya ang kasakit nga akong natagamtaman uban niya. Dili ko ipaila kaniya kining akong anak. Og magpalayo kami inahanok anak. Kanang dili og dili na gid kami niya makita hangtod sa kahagturan. Oh, Junis. anak. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!